Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. ang tanan Dalaygon ang Dios nga naghataw kadaugan o kalampusan sa ato ang pag kinabuhi nining adlaw diin nagkasimba ang matag usa, nakahalad, nakaawit, nakadaig ngadto sa atong buhi nga Dios. ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo. Sa ato nga pagsugod akong gihangyo matag usa nga mag-amputa. Ako daton sa trono mo. O dili na to kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios ang kakagahom, nagpasalamat na usab kami nga imo kami gihatagag higayon nga mag-uban sa pagpaminaw sa imong mga pulong, mag-uban sa pagkaton sa imong mga mensahe ug dalaygon ka nga Dios nga mong gialagaran nga kanunay naghatag og kadaugan o kalampusan panalangin nga niining adlaw nagmalampuson kami sa paghalad sa among kinabuhi diha kanimo. Amo kang gipasalamatan nga niining tagnaa padayon na usab kang magpanalangin kanamo. Ug among isalig diha kanimo ang amo ang panag-uban din amo na usab nga mabati ang imong presensya sa pagpaminaw namo sa imong pulong. I declare blessing sa matag usa tungod imo kining pulong, imong saad nga sa panahon nga among ideklarar ang panalangin, imo gayong ipasinati sa mga tao nga misalig migdangop kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran, mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo. In Jesus name. Amen. Og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Josepino Paran, Municipal Ina. Good evening, Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Mayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan gikan ni Sibal. Ug mayong gabi ni Pastor Sapri Candelario. Mayong gabi ninyo, Pastor. Matod pa maayong gabi, Pastor Gideon on air naka sa Shiny PM 95.3 Balok Santo Niño, Tanay City. God bless everyone. Og sa tanan nga nagsunod kanunay sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pag-iguban ni Jarlene Pakunla. Og maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Sister Marifi. Ayong pagpaminaw ninyo diha sis. Og ni Josepino Paran, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. Ang buhing Dios magpanalangin sa tibuok nimong pamilya. Si Sister Lutlot Sirdon, maayong gabi. Atong igsuon nga nanukat sa Samal Island, Garden City. Si Jocelyn M. po, good evening Pastor Gideon, watching from Manila. Maayong nga pakiguban ni Janica Talasan, maayong gabi Pastor og sa tanan. Og maayong pagtumbaya, maayong pagpaminaw, pagpamati ni Philly Impes og ni Jorly Salvia Pigalan. Ako giyangyo matagusa sa pag-share ni ining atong programa sa inyong mga higalag kaila, labi na sa inyong pamilya.
Doon na mo'y mga pangutana o kaha mga mensahe nga inyohang naangkon, nadunggan, nabatunan. Pwede ninyong i-share diris atong panag-uban. Ang pag-share mga igsuon sa pulong sa Dios o sa katrabaho nga makahatag kanimo og ganti, makahatag og panalangin gikan sa Dios. Mayong gabi ug mayong pagiguban ug mayong pagpaminaw sa tanang mo replay ni ining maong live. Atong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulong, mga mensahe diha na sa Roma Kapitulo 4. Og ato ning hisgutan mga kaigsuonan ang mga mabatunan, masinatian sa mga taong matarong o gimatarong sa amahan. Mayong pagiguban ni Sister Teresa Masanggid Mandanao o ni Doris Hilinio. Mayong gabi Pastor, salamat nakaapas ko sa imong live. Ug maayong gabi sa tanan labi na sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon. Great ko kanta, request og kanta magpabilin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa atong igsuon nga nanukad sa Dalagit, no, Sister Doris. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat di kita mamatarong, aron kita mamaluan. Mayong gabi ni Marlinda Samiao. Pastor, request ko kanta Kadungganan, Salamat Daan. Kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Mayong gabi, mayong pagkiguban ni Sister Bernadette Alsula. Mayong gabi ato igsuon na nuka diha sa Laguna. Ug request awit makalangit, meron akong kaibigan. Okay, si Jean Bert Love. Good evening Pastor sa lahat na nimong pamilya ug sa mga anak sa Ginoo. God is good all the time. Pastor, may tanong ako. Anong ibig sabihin sa ahas na naginip? Kasi ako ang isang ahas kakagitin niya ako kaso nabunala nako, namatay siya. Duha na kadagan. Okay. Ang ahas usa na ka mensahe sa pagpanglimbong. Ahas, mga mensahe na nga moabot sa imong kinabuhi nga pagpanikas, pagpanglimbong. Lamang tungod kay dunang kay pagtuo, mga mensahe gikan sa Ginoo, ang mga pagpanlimbong, pagpanikas nga moabot sa imong kinabuhi, dili dapat ka mabalaka. Tungod kay ang pulong sa Dios maumay imuhang gamiton sa proteksyon aron ang mga limbong, mga ilad nga mga mensahe dili gayud nimo masinatian. Monay gipakita sa imong damgo. Sinoli Prag Sanico, maayong gabi Pastor. Minaw na pud mi diri sa Lininsa, Pagadian City, Zamboanga del Sur. Si Bing Dandan, maayong gabi. Si Marlinda Samiao, ipakanta nako ang kanta nga Dawat sa Dios. Happy watching ug happy listening ni Clark Kin ug ni Nars Buyan matud pa. Hello Pastor Gideon, maayong gabi ug sa tanang viewers, listeners, salamat sa Ginoo sa bag-o na usab nga adlaw nga iyang gipasinati kanato og labaw sa tanan ang pagkamaayo sa Dios. Pwede request awit makalangit Pastor kung naapay time halad kinabuhi. Mas maayo unta kung ikaw mo kanta gamit ang imuhang mananoy nga tingog. Okay, halad kinabuhi. Pastor watching from Saudi, request ko kanta Lumapit Ka gikan ni Jean Bert Love. Okay.
Salamat kayo sa inyohang nga pagtumbaya ug labos sa tanan dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa inyong pag-share ni ini nga dos uban. Si Belen Ortiga, maayong gabi. Si Welda Prospero, si Lynn Bustelio o si Sister Marifi. Request kanta imuhang kompos pastor title Kaksa Ako. Okay, ako arana nga idungan Sister Marifi sa request kaganina sa halad kinabuhi. Awit makalangit magpabilin nga gi-request diri ato programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Pabstil Manuel, maayong gabi Brad, o si Chari Artiaga, maayong pagig-uban o uban sa awit nga gi-request ngano. Si Daniel P. Uga, maayong gabi Pastor, ilabi na sa imong pamilya. Kumusta mo? Ug ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadaugan. Naata kanunay sa kalampusan, panalangin nga gikan sa atong amahan. Mao gyud ay pinakaimportante kanunay natong ideklarar nga naata kanunay sa panalangin, naata kanunay sa kadaugang kaluwasan ug labos sa tanan, naata kanunay sa pagkinabuhi sa mga pulong nga gibilin sa balaang kasulatan. Mayong gabi may pagiguban sa tanang mga suking tigpaminaw, ilabi na sa ato ang mga suking mga tigpaminaw sa Shiny FM 95.3. Mayong pakiguban og sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa programang ang pulong mo kinabuhi ko, I declare blessing. Mga igsoon ang kinabuhi nato sa kalibutan, malipayon, malinaon nganuman tungod kay ang Dios kanunay atong kauban. Angay ragyon natong imintin ang mga butang nga kahimutan sa atong amahan. Kay kun mahimuot ang atong amahan sa atong pagpuyos kalibutan, ang iyang presensya kanunay natong masinatian. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Juvelin Felix og si Rachel Gaba Singgit og si Idralin Sunggay Tala. Matod pa nukad sa Laysay Marilog og si Nicanor Sodaria. Maayong gabi Pastor Gideon Minaw Midiri, uban sa akong wife Sister Mila from San Francisco Agusan del Sur. Maayong gabi ini mo diha Brad Nicanor, maayong pagiguban. Be blessed sa ato nga programa. Si Jovelyn Felix, maayong gabi Pastor, patabang ko pagampo Pastor, ning kalit lang og sakit akong ulo Pastor, wa ko kahibalo, wa ko mahibalo basi og ulang kastulog, ulang kagpahuway, wala ma-timing ang kaon. Kay usa magyus mga hinungdan kana bitang wala ma-timing ang kaon, kaha kulang og mahaway o kaha sa kainit sa panahon. Ato nang pangayoon sa Ginoo ang kaayuhan og sa diha nga ayuhon ta sa Dios, ato ang tarungon gyud ang pagdala sa atong kaugalingon sa mga oras o panahon nga ato nang naandan. Kung kaon yun, no? Si Mariluna Sigira, maayong gabi. Si MC Espina, maayong gabi. Pastor Gideon, maayong gabi sa tanan. Magpabilin kami kanimo. Dunay pangutana mga kaigsuonan, kanus abagyod mabago ang tao. Ang kabaguhan mga kaigsuonan gaagad na sa kanabitawng response nato sa mensahe. Kung ang ato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kanabitawng seryoso o seryoso nga gi-apply sa kinabuhi, tinuod gyud nga ang kabaguhan dili gyud kanabitawng mataguan o matakpan, mulutaw gyud og makit-an bisan sa mga tao sa palibot nimo, sila mismo makakita nga ikaw na bago. O dili na to tugutan mga kaigsuonan
nga isa mabag-o kung dunay mga problema kay duna biyay mga tao sad nga isa makaamgo kung naay mga dagkong mga problema, dagkong mga kalisod sa kanama bag-o. Awit makalangit, kadungganan. Dili na to tugutan ha nga or dili na to batasanon nga isa pa ta mausab, isa pa ta mabag-o kung naanay mga dagkong mga problema. Kay maunay giingon ni Haring Solomon nga dunay mga tao nga isa mabag-o mga kaigsuonan kung naay mga dagkong problema. Dili mabag-o kung way mga problema. Pero kung naay mga problema, naay mga kalisdanan, balatian, unsa pa na diha, mga trahedya, isa pa magkaamgo. Doon na po'y mga tao nga makaamgo kung wala na. Dili na to na batasanon, dili na to na kana bitaw nga paabuton. Kay daghang mga panalangin nga mausik, daghang panalangin nga masakripisyo o kaha mga pagbati sa mga tao. Sumala sa Panultiun 20 versikulo 30 matud pa ni Solomon, usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Usa pa makaamgo, mura ba og sa ato apa nakatilaw tagam. Nganong dili naman na mo bisyo, natagam. Kay nakaamgo nga ang bisyo wala gyud kaayuhan nga mapaabot sa unahan. Dili nato na batasanon nga isa pa makaamgo daw nanay mga dagkong mga alisdanan, mga problema. Mao na nga camping ta. Kay dili maayo nga daghang mga panalangin nga masakripisyo o kaha pagbati nga mahago sakripisyo diha sa kabakuhan. Maayo nga gabi, maayo nga pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagripli diha sa Surigao ni Sister Alda og sa USA. Maayong gabi og maayong pagpaminaw diha sa Mississippi. Og maayong nga pagpaminaw og maayong nga pagiguban sa atong mga kaigsuonan nga nanukad sa Compostela og sa Mindanao, mga silent listeners ilabi na sa atong mga kaigsuonan des Manila og sa Iloilo. Og mayong gabi, mayong pagiguban ni Jocelyn or Dinesa Baldosa. Mayong gabi, Pastor, watching from Poblacion, Sibonga. Si Jovelyn Felix request awit makalangit, maayo ka. Okay. Ang akong igsuon si Brother Dong Raymond o si Day Marina Candelario. Maayong gabi Pastor Gideon og maayong gabi usab sa imong asawa og mga anak og sa tanan nga nagtan-aw sa live nimo karon. Maayong gabi, salamat sa Ginoo. Si Nurse Buyan kining magsigig cellphone Pastor Gideon usab pod na makapasakit sa ulo. Mao ako karon anha radyod ko magdugay mag cellphone kon maayong mensahe apan kanang walay hinungdan, samok-samok lang. Kana pug kuno nga matud pa ni Sister Boyan mga igsoon, usasad sa makapasakit sa ulo kanang magsigig cellphone kay tungod na sa mata. Kung magsigig ka og cellphone gyud, ang imuha nga mata maapektuhan na siya. Og dunay request diri sunod sa kadungganan, mayroon akong kaibigan. Ako sa nga pangitaon ha, ang awit nga gi-request Sister Bernadette nga mayroon akong kaibigan. Kay ako asa ni nga tan-aon, mayroon akong kaibigan. Ako sa nga pangitaon diri sa unsa ni nga kuan. Mayroon akong kaibigan by Freddy Aguilar, no?
Ang awit makalangit nga mayroon akong kaibigan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw. pinagbibigyan. Atong igsuon diri nga nagsunod usab sa atong programa. Kaibigan, Si Anib Serenio, good evening Pastor, watching from si Gaboy, Davao Oriental. Dako na jud ang kay naka TV na jud og naka speaker na pod. Thank Pastor sa imong mga paggamit sa atong Dios. Glory to God. Wow, salamat sa Ginoo no sa iyang pagpanalangin kaninyo diha. Si Babes Villaber, good evening Pastor Gideon, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Si Girly Salvia Pigalan, pwede ko request og kanta Makalangit Pastor Gugmang Maunongon, lahutay lang. Og salamat Pastor. Okay, ako ang kantahon ang Halad Kinabuhi og Gaksa Ako sagot ay di ko og lahutay og Gugmang Maunongon. nakasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso at siya ay pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Okay, salamat kaayo sa pag-request. Mayroon akong kaibigan. Akong tagaan og pagtagad ang awit Makalangit nga saad sa Dios. Saad ba to sa Dios ang gi-request or Halad Kinabuhi? Halad Kinabuhi og Gaksa Ako. Ako sang tanawon ha. Ang gi-request diri. Murag Halad Kinabuhi og kuan kanang Gaksa Ako. Sige, ako ning katahon. Nahisala ako kani ato walay kapaing na ang dalan nangingitan sa goma mo Ginoo, nakitaan mo ako,
gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako. Listanan kasakitan, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dan ako ikoyo mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bukuan mo sa kasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Wa ay lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gumam mo. O Diyos gaksa ako. Nahisala ako kani ato, walay kapaina. Ang dalan nangit-ngitan sa guma mo Ginoo. Nakitaan mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako. Kalistanan kasakitan, kitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dan ako ikoyo mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bukuan mo sa kasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Walay lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gumam mo. O Diyos gaksa ako. Laba kong itinguha, nga ikaw maangkon ko. Kuyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Ginoo, ngandoy ko kakson mo, bubuan mo sa kasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Walay lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gumam mo. O Diyos gaksa ko sa gumam mo. O Diyos gaksa ako. Pinaka-importante mga kaigsunan nga kanunay natong ideklara, kanunay natong pangayuon sa atong Dios nga iyatang gakson, iyatang punon sa iyahang presensya. Iya kanunay ipabati, ipaambit nga naa siya kanunay sa tanang dapit. Ug dili nato kalimtan mga kaigsunan, kita nabag-o, kita nausab, kita nakabaton og kalawasan nga kaniadto nasaag ta sa sayop nga mga pagtulunan o sayop nga panabot mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog kadagugan. Dalaygon ang Dios sa matag usa nga padayon nga nagpanalangin, no? Og akong awiton ang awit magalangit, halad kinabuhi. Halad kinabuhi diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o isamaran, giludan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal. Giantos mo kini tanan, gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, giludan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal. Giantos mo kini na Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Gipasaylo mo ang katawhan, gitagpo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaad mo, mga lawa ianda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ikaw lamang Hesus dalampanan. Walay lain natong dalangpanan kundili siya nga nagpakamatay alang kanatong tanan. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, doon naman tayo mga masinatian nga mga kalisdanan, kasakit ug uban pang mga kalisod o mga kabugatog kaluyahon, mga problema nga dili nato mabantayan. Doon na may mga kabugaton daw sa matas nadapugan sa kabugat sa mga problema nga makaingon tang dili na nato kaya, apan dili nato kalimtan. Doon na tay Dios nga gialagaran nga sa panahon nga mosampit ta sa iyang ngalan, dili gid ta niya kalimtan ug dili gid ta niya pakyason, iya gayud kitang tabangan. Busa igsuon, ayaw gayud kalimti bisan asa kaning naong sa kalibutan, makasinati man kag kabugatog kaluyahog problema nga dili nimo mapangandaman, pero hinumdumi sangpita ang iyang ngalan, makalabang ka kay iya tang tabangan. Awit makalangit, lakutay lang.
ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, di naman putlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiyak ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon naman putlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinut-an lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos tumuli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kanang last nga stanza sa lahutay, I hope sa inyong pagpaminaw ni ini, inyong matuhog, masakpan ang mensahe. Kana bitang giingon nga, kung maangkon mo na ang panalangin, ang panalangin maangkon mo na. Usa kini ka mensahe nga magpasidaan, magpahinumdom sa panahon nga kita panalanginan na.
Kay nga naman, daghan kaayo nga mga tao nga gipanalanginan sa Dios, nga ang panalangin nahimo hinong babag sa trabaho sa Dios. Nahimo noong babag sa tawag sa Dios. Nganong gipanalanginan niya ang tao? Nganong gitagbo niya ang tao? Nganong gihatagan og kwarta, gihatagag trabaho, gihatagag sakyanan, gihatagag balay, gihatagan og abilidad, talento, hiyas, kaalam, tanan gihatag sa Dios, og kining tanan mabatunan sa tao sa diha nga pangayoon niya sa Dios. Kanang tanan gihatag na sa Dios aron pinaagi niya ng tanan, damor niyang maalagaran ang Dios. Damor niyang mapasidunggan ang Dios. Lamang ang naka-problema mauni, daghan nga nakitaan sa Dios. Ibin sa mga tao kita mismo makabantay, makakita, makadungog, nga daghan nga mga tao nga nahimong babag hinuon ang panalangin. Dili ko kasimba kay busy, dili ko kaampo kay busy, di ko ka tuog Biblia kay busy. Unsa may nabisihan? Mga panalangin, trabaho, negosyo, sakyanan, mga kabtangan, mauna nooy nahimo noong babag aron dili maka alagad sa Dios. Igsuon dili nato dapat kalimtan nganong nakatrabaho ka, nganong nakanegosyo ka, nganong gitagan ka og abilidad, talento, kaalam ug uban pa nga wala sa uban. Kay pinaagi ni ana, damor hinuon nimo siyang maalagaran. Apan kung dili nato siya mahinumduman sa panahon nga naata sa iyang panalangin, dunay mga butang nga mawagtang. Una, kalipay, kalinaw, kabantay mo nga daghan kaayo mga tao nga kaniadto hayahay ang gibati. Perting ninduta ang mga pagbati. Ang iyang emosyon pagkaninduta. Malipayon, malinawon. Apan sa diyang naaha na noon, nananooy mga nakatunan, daghan na untay mga nahibawan, na ang kaabilidad, kaalam, o uban pa nga wala sa uban. Na, problema na noon. Manunooy nagdalag problema. Doon ay mga tao nga way kwarta, malipayon. Pero sa dihang na anay kwarta, magulanon. Mauna nga kining awit lahutay, nagpahinumdum og nagpasidaan, naghatag ni nato og kanang pag-andam aron dili nato kana bitang hikawan, di ta hikawan sa tinuod nga gikinahanglan. Kini ing last nga stanza sa lahutay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Kay nga naman mga kaigsunan, daghan nga mga kinaiya sa tao nga mismo ikaw siguro makabantay, siguro mabantayan ni mo ni imong kaugalingon, pero dalaygon ang Dios doon na kay self-control tungod sa buhat sa palang espiritu. Siguro makabantay ta nga, uy, gipanalanginan man di ta. Wala noon ta ka, daig sa Dios. Ang uban mo ingon nga, siguro makabantay ta nga, muana nga to ang kalag. Naangkon ako ni tungod sa akong paningkamot, naangkon ako ni. Murag, ang resulta nga nung niabot na tungod na to, wala na tungod sa Ginoo. Murag inana, bitaw. Maubitaw na nga sa panahon nga damor kang panalanginan para walay mawagtang sa imuhang tinuod nga gikinahanglan. Sa panahon nga panalanginan ta, damor na to siyang maalagaran. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Lord, para ragyon nimo tanan, Lord, gikan ragyon nimo ug alang ragyon kanimo. Ug dili ka kabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong ngalagaran, dili gyud kakabsan, dili kahikawan sa tanang mga butang. Dili mawagtang ang kalipay, kalinaw, kanang pagkanindo sa pagpuyo, di na mawagtang kung sa tanang butang nga nani mo
imo siyang naalagaran. Pangutana, naalagaran ba nimo? Imo ba siyang napasidunggan? Imo ba siyang napataas? Nagang kayo mga tao, mga kaigsuonan. Pag moharuhay na gani, kwartahan na gani, ang kunon. Naangkon ako ni tungod nas akong paningkamot. Hilas no? Lain kayong paminahon. Pero kung ang tao nga nahingtungdan ana, murag sakto sila. Maubitaw ng damor nga naay kwarta, damor nga naay kanabitang abilidad kaalam, damor hinuon silang hikawan sa kalipay. Katagbawan, kalinaw, ug dili na nila matagamtaman. Ang uban mga kaigsuonan magpangutan nga nung nainani man ko. Ang kulang ra gyud ana. Ang pagdaig ra gyud sa Ginoo. Hinumduman nato ang mga butang anaa nato. Gipial na sa Ginoo para ato siyang malagaran. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request gugmang maunungon diri sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa padayon natong panag-uban uban sa ato ang mga listeners sa Shiny FM 95.3 nga naaron sa kabukiran sa Tanay, Bais o Bayawan. Okay, gugmang maunungon. Sukat pa kani ato iatiman mo ako bisan pa sa kalalaman, bisan pa sa kaliskanan, kiluwas mo ako. Pagkamaayo mo, Jesus, maunong gugma nagdasi, nagaligon sa pagtuko. Sukat pa kani ato iuban na ako, sukat pa kani ato iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalistanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong gugma nagadasi, nagaligon sa pagtuko.
sukat pa ganito, iubanan mo ako, sukat pa ni ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kaliskanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus. Thank you, Lord. Sa kaminsahe mga kaigsonan nga dili gyud dapat nato malimtan. Bisan asa ka, bisan unsa pay mga panahon, giubanan ta sa Dios. Ang Biblia nagsulti sa kinabuhi ni David, bisan tuwa pa siya sa taguangkan sa inahan, giatiman na sa Dios. Muna nga ang awit, sukat pa kaniadto, gauban na ang Dios. Sukat pa kaniadto nga nasalaag, sukat pa kaniadtong naapatas kalibutan, gimonitor na ta sa Dios tungod sa iyang plano nga iyatang ato siyang malagaran. Sukat pa kaniadto, hangtod karon ang Dios nag-atiman atong tanan. Daghan kay mga katalagman, munang bisan pa sa mga katalagman, bisan pa sa mga kalisdanan, nagkadaiya na lang mga katalagman, nagkadaiya na lang mga kalisdanan, pero hangtod karon gibuhi gyapon ta. Gawas pa lang ni ana, gitagaan pa gitag kalipay kalinaw, ug karon padayon siyang nakigsulti nato kay gusto sa Dios nga kita iyang magiyahan aron dadun sa dapit nga wa nay katapusan. Munang takos siya natong takos gyud siyang daygon, takos siyang halaran kay ang gugma. Grabe ka maunongon. Sa panahon nga kita na diskurahi, sa panahon nga dunay mga panahon nga moingon ta nga di na nako kaya, surrender na nako, giunungan ka sa Dios, walay bisan kinsa nga miunong nato ang gugma sa Dios. Walay bisan kinsa nga nakigkuyog nato. Yes, moingon ang uban, ang pamilya maoy muunong sa tanang sitwasyon, pero dunay dapit nga walay laing makmuunong, gawas lamang sa Dios. Inood na, kay nga naman, bisan asa ka, anaa siya. Muna nga, bisan sa mga katalagman, bisan sa kalisdanan, igsuon, kanunay taniyang gipanalipdan. Kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay iyong maunong, hangtod karon nabuhi ko sa pagkaw
dawata ang mga alat ko. Nausa may angay natong buhaton para dili nato malimtan ang iyang pagkamaunungon. Unsa may angay natong bansayon, batasanon, aron dili nato malimtan ang iyahang mga sakripisyo. Kanunay nato aron kanunay natong mahinumduman. Ayaw usiki ang mga oras, adlaw, panahon nga ikaw gihubanan sa Dios. Ayaw usiki ang panahon. Sabdag nag-inusara, nag-relax-relax ang banagsa. May paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw usiki ang adlaw mo sa mga butang nga ibinilang inibiyak mo. Ayaw paila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kaipadlong, kay dili makaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siti ang adlaw mo sa mga butang na ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw paila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, kaya ko kita-taguan. Adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw usigi ang adlaw mo sa mga butang na ibilin ng inigbiyak mo. Ayaw paila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw siki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin ng inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kinahanglan dili gyud ta pailad. Nya matud pa ni Haring Solomon, ayaw pailad sa bino bisan unsa pa na kapula, bisan unsa pa na katanlas. Kay moabot ang panahon mura ka nagi duyan-duyan. Mura daw mura matud pa ni Solomon nga mura ka gipalo. Muna nga ang uban nga maapektuhan na ana mo kalitrag kasuko. Ayaw pailad sa mga kahilayan, bisyo nga dili nimo kana bitawng walay maayong mahatag sa imuhang pagpuyos kalibutan. Mao nang ayaw gyud usiki ang panahon. May paibasag Biblia, ikat-on sa mga pagtulunan sa Dios, makabaton patag kalipay kalinaw sa atong pagpuyo sa kalibutan. Lamang kinahanglan sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, mga kaigsunan, kinahanglan mo desisyon ta. Ato gyung tan-awon pud ang atong kasing-kasing ug atong nauna kung unsa may gitinguha ani. Unsa may rason nga nung nabisita. Unsa man kunoy rason. Kung langit ang ato ang gipangita, gipangandoy, diha ta nabisi sa mga trabaho para panglangit, pagpangandam para langit. Mao na mga kaigsuonan ang awit nga akong i-share ninyo.
sa kini kaawit nga mutabang nato aron tudluan pahinumduman ang atong kaugalingon aron kita makamatngon makaamgo kung unsay dapat pilion samtang may panahon pa sa pagpili sa atong padulngan. Kay duha ra gyud kapilian, langit or imperno. Langit ang pilia. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagapuliki, bisan unsa kakadato kanan imurang biyaan, yotag balay ug salapi kini awayan lang. Kay kung wala manggug ka sa presensya sa Ginoo, okay, daghan kayo mga taong naningkamot pag-ayo nga mudaghan ang kwarta sa bangko, madaghan ang mga yuta dito, yuta diri, dagko ang mga bisan asa na lang na ay mga yuta na bay balay. Pero kanang tanan biyaan ra, dili biya ta ma-enjoy sa mga butang nga aturang talikdan. Unya kanang tanan inig katalikod nato ana, na maura nay awayan. Maura nay lalisan. Ang uban pud moingon, hala pastor, ayaw ibilin ang balay, ayaw ibilig yuta, ayaw ibilin ang kwarta. Utang mo ibilin kay di gyud na awayan, wa gyud mo ilog mag-ilog anang utang. Di sad na mao. Di sad na mao nga imong pamilya bayran ra natog utang. Mo na nga sa atong pagpuys kalibutan kinahanglan atong susihon, atong ato bitawng klarohon kung langit ba ang atong padulngan. Kung langit atong padulngan, pilia ang mga butang panglangit diha ta dapat mabisi samtang buhit pa ta. Langit yun ang pilia samtang may panahon pa. Unsay mga butang na imong iampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagapuliki, bisan unsa akadato tanan imurang biyaan, yotag balay ug salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay bakuna aron maabli kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo duha ka dapit ti andam niya, langit o imperno papilion taniya, o ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilia samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang adlawan pa makapili pa kita. Biblia basa mga wani paminawa nawa gamita ang tanan kay Biblia kaya matuman anang binuhatan mo kuntihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay batona aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo duha ka dapit ti andam niya, langit o imperno papilion taniya, o ang
saksi kong asuka, samtang buhi ka pa, langit mao'y pilia, samtang buhi ka pa, langit siguro langit yun mo'y siguruho na to kay ato na ta sa lubnganan, wala na ba tayo mabuhat, wala na tayo mahuna-unaan, wala na gyud tanan. Ang ato lang dito magulat na lang ta kanus atabanhawon. Munang mintras may higayon pa, panahon pa nga makapili ta, pilion nato ang langit. Sa unsang pamaagi nga makasiguro ta nga makasulutag langit, atong hinumduman sa kanta pa lang, binuhatan maoy mosulti kung asa ta ug asa ta kanang angayan, binuhatan man. Kung daotag binuhatan, di yun na malangit. Mao bitaw nang gibag-o ta, giluwas ta, gibuhat ta sa Dios. Diha ni Kristo mga kaigsuonan para magbuhat tag mga maayong buhat. O kanus ama nato mabuhat ang mga maayong buhat. Dapat sa tanang panahon, buhatan man kag maayo, buhatan man kag dili maayo, buhatan man kag perting grabiha, hala buhat ra gyud maayo. Kay matod pa sa mensahe kaganina diri sa amo ang simba, mga igsuon, nga ang tanang mga tao banhaon, o niya dautan og matarong banhaon, katong maayog binuhatan banhaon, mabuhi sa dayon dadon mas langit. Apan ang dautag binuhatan banhaon, patyon. Munay giingon nga ang tao nga nagbuhat og maayo, nga gimatarong sa Dios, giluwas sa Ginoo, magpadayon sa pagbuhat maayo, kausa mamatay, kaduha mabuhi. Kaduha matao, kaduha mahimugso. Wow. Pero ang taong daotag binuhatan, kausa matao, kaduha mamatay. Una nga ang ato yung buhaton, mao gyud ang pagbuhat og maayo. Para makabuhat ang maayo, likayan ang mga taong mga dautan, katong mga nagsigig buhat og dautan, katong mga nagsigig sultig dautan, katong mga tao nga walay laing nakatunan dautan, likayan. Kaya nga naman, maka-impluwensya man na. Okay ra kung ikaw mo'y ma-influence, ikaw mo'y makapa-influensya. Ang problema kung ikaw mo'y ma-influensyahan, ikaw mo'y matakdan. Kabantay mo nga naaroy mga Kristohanon nga nagtuo, nga nilaylo na sa tinuod nga pagpangalagad, ug ni compromise, ni hugoy-hugoy na. O ang mga Kristohanon nga ni hugoy-hugoy na, bantay, di ba ang batasan, malayo na sa gisultis Biblia. O na nga, mintras may panahon pa, mintras may higayon pa, buhi og naginhawa pa, piliyo na to ang langit. Adto ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan sa Roma Kapitulo 4. Ako ning hisgutan mga kaigsuonan. Ako ra ning paspasagamay kay alang sa mga listeners sa Sign FM 95.3, labi na diha sa Balok Santo Niño Tanhay sa gihapon karon. Naminaw sila og lahi manggod ang bukid, labi na kung bugnaw, hangin-hanginon ang higdaanan. Dili na kabantay nga, nagtingog ang radyo. Ang naminaw, wa na magtingog. Pero paningog sa mo diha, paningog sa mo diha. Paningog ra mo diha. Okay. Roma Kapitulo 4, ang panag-ingnan ni Abraham. Okay. Og ato ning hutdon adto sa versikulo 25 para madali ako nang sugdan.
Roma Kapitulo 4 bersikulo na nag-ingon, busa unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya nga magpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniyang nga matarong. Ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya manggi haguan. Apan ang tao nga wala magsalig sa ihang binuhatan kun dili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang giingon ni David nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios dili tungod sa bisan unsang niyang nabuhat. Bulahan gayod ang mga tao nga gipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayod ang tao kan sa mga sala dili na hinumduman sa Dios. Sa mga tinuli rabadi ay ang kabulahanan nga gihisgutan ni David, dili ila usab kini sa mga dili tinuli. Kay sa amo nang giingon si Abraham mintuo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus aman kini mahitabo sa wala pa ba matuli si Abraham o sa natuli na nahitabo kini sa wala pa siya matuli? Dili sa natuli na siya. Kay gituli siya human siya mutuo sa Dios ug ang ihang pagkatinuli maoy timaan nga tungod sa ihang pagtuo, ang Dios miisip kaniya nga matarong bisan wala pa siya tulia. Busa si Abraham mao ang espiritanong amahan sa tanang mutuo sa Dios o gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Siya usab ang amahan sa mga tinuli, dili lang kay sila natuli kundi tungod kay mintuo man sila sama sa pagtuo ni Abraham. Gisaad sa Dios kang Abraham og sa iya mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining maong saad dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod kun dili tungod kay mintuo siya og gihimong matarong sa Dios. Kay kun ihatag ngadto sa mga tawo nga nagtuman sa balaod ang mga saad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo og kawang lang ang saad sa Dios. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios, apan kun walay balaod, walay kalapasan. Busa ang saad madawat pinasikat sa pagtuo, aron maangkon gayod kini, ingon nga gasa sa Dios, alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lang kanila nga nagtuman sa balaod, kun dili ni atong nagtuusab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa giingon sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa nadawat ni Abraham ang saad at ubangan sa Dios nga gituuhan niya nga ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay og nagmugna sa tanan nga wala kaniadto. Mituog milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya maglaom nga makaanak pa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, sumala sa giingon sa kasulatan, ingon kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. Hapit na siya mausa ka gatos katuig apan bisag nagkango na siya og si Sarah dili na makaanak, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa siya. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya. Kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahum o giday niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayod sa pagtuman sa iyang gisaad. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Ang pulong nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo.
Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Wow! Kay ang mga taong matarong, mga kaigsuonan, dako gyud nagkahimuan sa atong nasod. Sa tanang mga tao, kay ang tao nga matarong nga muampo sa Dios, dunggon gyud na sa Ginoo. Dunggon gyud na sa Dios, mga igsuon, ang pagampo sa taong matarong. Apan dunay duha ka klaseng pagtuo. Ang pagtuo, mga kaigsuonan, nga sama kang Abraham, maoy mudala nimo sa atubangan sa Dios, ug ang Dios muisip kanato nga matarong. Kana kun ang atong pagtuo sama kang Abraham. Unsa may pagtuo nga naa kang Abraham? Ang pagtuo nga naa kang Abraham na ay gahom. Wow! Na ay gahom. Madto pa sa bersikulo 20, kapitulo 4 sa Roma, ang pagtuo ni Abraham naghatag man niya gahom. Ug gipakita usab unsay kahimtang ni Abraham sa dihang naa say pagtuo nga nakahimo kaniyang matarong atubangan sa Dios. Nakahatag kaniya gahom, ug ang ikaduha, gidaig niya ang Dios. Bisan pa sa tanan nga naabtan ni Abraham, bisan pa sa tanan nga naangko ni Abraham, nakabaton siya sa unsa may mga saad sa Dios, wala niya kalimti ang Dios. Kanunay niyang gidaig ang Dios. Giyatagaan siyang anak, ug sa dihang gipangayo sa Dios ang iyang anak, wala niya ihikaw sa Dios. Wow! Inana ang pagtuo ni Abraham. Inana kanang kalahi ang pagtuo nga naa kang Abraham. Nga bisan unsay pangayoon sa Dios, kaya niyang ihatag. Kay nagtuo man siya sa Dios. Ako nagtuo nga gipangayo sa Dios ang adlaw a Domingo. O bisag usa ka semana, doon na siya'y gipangayo. Sa 7 ka adlaw, doon na siya'y gipangayo nga usa ka adlaw. Gipangayo na sa Dios diha nimo. Ang pangutana, imo bang nahatag? Imo bang nahalad? Sa dihang gipangayo sa Dios, doon na siya'y gipangayo nga imo siyang daigon. Naghulat ang Dios nga imo siyang pasalamatan. Naghulat ang Dios nga imo siyang awitan. Naghulat ang Dios nga ato siyang daigon, awitan, pasalamatan. Ang pangutana, inana ba ang atong pagtuo? Sama ba kang Abraham? Yes, kung imong tan-awon si Pablo, iyang sintro ang balaod ug ang pagtuo nga naa kang Abraham. Ang tinuod, mga kaigsuonan, ulahi ang balaod kaysa pagtuo kang Abraham. Kay ang balaod, mga kaigsuonan, misulod na sa panahon naman ni Moses. Nya pila pa ka mga anak nga nahimugso sa kinabuhi ni Abraham. Gikan kang Isaac to ni Jacob, gikan ni Jacob dunay 12 ka mga tribo dito sa Ehipto. Unya 400 years nga ang mga Israelita sa laray ni Jacob ni Jacob, mga igsuon, na ilalom sila sa Ehipto og nataw si Moses. Og sa kinabuhi ni Moses miabot ang balaod. Apan ang nakalahi gyud sa pagtuo nga naa kang Abraham, bisag unsay pangayoon sa Dios. Tungod sa pagtuo si Abraham, mingsugot unsay pangayo sa Dios. Tan-awa ragod, unsa ang mga buhat sa tao nga nagtuo sa Dios, nga giisip sa Dios, nga alagad sa Dios, nga giisip sa Dios nga matarong. Hiskutas pagtuo. Dagan ta didto sa Roma kapitulo 11. Inana ba ang atong pagtuo? Roma kapitulo 11, mga igsuon, diretso ko
sa pagtuo diha sa buhat sa pagtuo. Versikulo 4. Ari sa tas kinabuhi ni Abel. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios ingon nga taong matarong. Wow. Kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad, patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gyapon siya. Kay ngano man, ang pagtuo nga sama ni ini dunay gahom. Gahom nga mo saksi kung kinsa ka. Dunay duha ka klaseng pagtuo diha sa duha ka igsuon. Una, ang pagtuo nga naa kang Abel ug ang pagtuo nga naa kang Isaw. Ano? Kang Cain, kang Abel ug kang Cain. Asa man napariha ang imong pagtuo. Munay atong utingkayon. Dili na to utingkayon mga kaigsuonan nga moingon ta nga way kapuslanang balaod. Hinumduman na to ang balaod nga gihisgutan ni Apostol Paul sa Roma Kapitulo 4, maotong mga balaod nga minglutos kang Hesus. Maotong mga balaod nga gigamit ka instrumento aron lutoson si Jesus, lutoson ang mga apostolis, lutoson si Pablo. Nawali kapuslan ang balaod. Kay mao na hinungdan nganong nangamatay ang mga apostolis. Tinood na. Okay. So siho na to ang tagsa-tagsa na to kaukalingon. Mauni ang oras nga ato kunong susihon. Susiha ang imuhang pagtuo. Kung asa nahisama sa duha ka klaseng pagtuo, nahisama ba na sa pagtuo ni Abel or nahisama na sa pagtuo nga naa ka Cain? Unsa may kalahian sa pagtuo nga naa kang Abel o kang Cain? Gipakita ang kalahian diha sa ilang response, diha sa ilang paghalad. Ang kang Cain, ang iyahang gihalad, ang pinakamaayo, tungod na siyang pagtuo. Ug tungod sa iyang pagtuo, mismo ang Dios miila kaniya nga matarong si Abel. Wow! Inana ba ang ato ang pagtuo? Or pagtuo nga sama kang Cain? Nga unya-unyaon ra ang Dios. Ingnon ra ang Dios nga makasabot ra bitaw ang Dios nang inahanglan manggod taon ta. Kay kasagaran mga kaigsuonan, kon ang tao magbuhi og hayupan, magbuhi og baboy, muingon dayon kining ihid ako ning ihalad sa Dios. Ning dako bitaw kalit ang ihid. Unsa man ang ihid Pastor Gideon? Sa kana bitaw magbuhi kag bigal or anay nga baboy. Dunay mga dagkoan ng baktin. Duna po'y gagmay nga baktin. Kanang kinagamyan mo na'y gitawag ihid. Unya, kasagaran ra ba? Maunay kasagarang gamiton o padakon adto sa simbahan. Okay, iatiman ko ani kay maunay atong ihaon. Ang uban mo ingon nga, ako ray, kanang ang nagbuhi sa anay or bigal, mauray mo atiman. Mo ingon dayon ang asawa o kaang bana, kaniday, kanidong, ato ning ihatag sa Ginoo kining ihid. Unya ning kalit magdako. Unya maumay gipili sa komprador. Amo ingon dayon, makasabot ra po ng Ginoo oy. Kay naa man tas panginahanglan, naabi tay dagang bayranan undo. Maingon po taon ang bana, bitaw inday. Masinabtanon gyud ang Ginoo. Masinabtanon man gyud ang Ginoo pa. Nabaligya. Inana ba ang klase nga pagtuo nga naani mo? Isipon ba kaha ta? Isipon ba kaha ka anak sa Ginoo kung inana ang klase nga pagtuo? Inumdumi duha ka klase ng pagtuo ang gipakita sa Biblia. Kinsa may giisip sa Dios nga matarong? Si Cain or si Abel? Ang gipakita dinhi sa Biblia si Abel. Ngano man kay nihalad siya
og mas maayong halad kay kang Cain. Ug tungod siyang pagtugi kahimutan siya sa Dios. Diha sa pagtuo mga kaigsuonan, diha matugkad sa mga buhat. Maila-ila nimo ang pagtuo nga makahatag og kahimayaan sa Dios sa mga buhat sa imong pagtuo. Wala may pagtuo nga walay buhat. Kay kun wala na say buhat nga klaseng pagtuo, si Santiago mingsulti, patay na nga klase nga pagtuo. Nagtuo ka sa Dios, wala ka magkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Nagtuo ka ni Jesus, pero wala ka magkinabuhi sa mga pagtulonan ni Jesus. Kana nga klase nga pagtuo, patay. Mo resulta ba na, mo dala ba na nimo sa Ginoo nga pagkamatarong? Dili. Hinumduman nato sa kinabuhi sa duha ka mga igsoon, pareho silang nagtuog Dios, pero dili sila pareho og pagtuo. Kana bitang ang pagtuo ni Abel or ang pagtuo ni Abraham dunay gahom nga makapausab, makapabag-o, dunay gahom ang iyang pagtuo nga bisag unsay ipabuhat sa Dios nga dili kaya niyang buhaton gyud niya tungod og alang sa Dios. Yes, samas akong kinabuhi. Dili man ko, wala man ko'y makaingon ko, wala man ko'y kapasidad, wala ko'y kaalam sa pagtudlo ninyo. Kay kinsa manggug ko ikumpara ninyo. Kasagaran ninyo diri, mga profesional. Doon na mo'y mga abilidad, doon na mo'y mga hiyas, doon na mo'y mga salapi. Apan doon ay mga panahon nga dili nimo kaya, apan tungod kay mingtuo ka sa Dios, nabuhat nimo na. Dili tungod aron ipataas ka og daygon ka, aron makit-an nga trabaho kining tanan sa Dios. Sa diha si Abraham mingtuo sa Dios og ang Dios nangayo kang Abraham, ihalad kanako ang bata. Unya katong bata apila ka tuig gipangayo ni Abraham ug wala pa gyud say laing bata. Gawas kang Isaac. Pero si Abraham nga gipangayuan sa Dios og anak nga ihalad, iyang gihalad. Gisulayan di ay si Abraham. How about sa imuhang pagpangalagan? How about sa atong pagtuo sa Dios? Makapilata gisulayan sa Dios. Kung takos og angayan bata sa mga panalangin na usab nga giandam sa Dios. Siguro sulayon ka sa kwarta. Mingon ang Dios, ihalad, ihatag ang paranako. Maingon siguro ka nga, kwarta naman sa ni. Api kipakay kuron, lisod pagkaayo ang pangwarta. Dagan pa kayong bayranan, naapay bayranan kay naapay mga exam ang mga bata, naapay bayranan ng kuryente, naapay mga bayranan sa mga gipang utang. Apiki man. Inana ba ang klase nga pagtuo nga nanimo? Isipon ba kaha ka sa Ginoong matarong? Idumdumi balaod o kinabuhi ni Abraham ang gihisgutan diha sa Roma Kapitulo 4. Pangutana, ang pagtuo ni Abraham o pagtuo nato karon pariha ba? Maunay ato rong uting kayon. Ang pagtuo ni Abraham nga naa kang Abraham, dunay gahom. Nga buhaton niya ang mga buhat nga dili niya kaya. Dili man to niya kaya ang paghalad sa iyang anak. Apan tungod kay nagtuo siya Dios, gihalad niya ang iyang anak. Doon na bata kay pagtuo sama kang Abraham. Versikulo 5, tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kaytas-an, wala na siya hikaplagi, kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kung dili pinagi sa pagtukay ang muduol sa Dios, kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya.
sa atong pagtuo. Ang pagtuo nga niya nato, nahimaya ba ang Dios? Nahimuot ba ang Dios? Kabalo ba mo mga kaigsunan? Ilhanan nga nahimaya ang Dios. Ilhanan nga nalipay ang Dios sa imong pagtuo. Kanang bisag unsay mga sitwasyon sa imong kinabuhi. Nagkalisod man ka, gipanalanginan man ka, wa man kay kwarta, daghan man kag kwarta, pero wala nimo siya kalimti. Ang problema, daghang mga tao nga nagtuo sa panahon nga panalanginan, malimtan man ang Ginoo. Daghan ang kaayong mga irason. Di ko kasi mo, pastor, sunod na lang. Kay daghan kay kugbaktin nga apitemanon, napakoy baka nga iliglalawi, kumpayanan, pastor. Napakoy kunahunon, pastor. Magkasakit bitaw. Pastor Yambo. Nakahatag bagkalipay ang mga butang? Nakahatag ra nagkalisod sa daw kung mao'y unahon kaysa Ginoo. Tinuod na, nahimo tang slave sa mga butang. Kung hikawan nato ang Dios sa iyang gipangayo. Kung hikawan nato ang Dios sa mga butang nga para iya. Hikawan gani nato ang Dios sa adlaw nga para niya. Mahimo tang slaves. Usam na ang slave, ulipon sa mga butang. Sige kag trabaho sa butang, sige pagpanindot sa mga butang, sige tagpatsada sa mga butang, pero ang kasing-kasing weak na. Dagang mga tangwa kabantay niini. Imbis alagaran nato ang Dios, ang mga butang na hinuoy atong gialagaran. Ang kwarta na hinuoy gialagaran. Ang bayranan na hinuoy na alagaran. Tua dito nahatag ang kusog, ang huna-una, ang kasing-kasing, pagbati, emosyon, mga emosyon. Tua dito sa mga butang. Masakitan dayon. Gikawan hinuon nimo ang imong kaugalingon sa kalipay. Gikawan hinuon nimo ang kaugalingon sa kalinaw mo resulta ning balatian. Inana ba ang imong pagtuo? Hinumduman nato si Enoch wala mamatay. Kay ngano man samtang buhi pa siya. Samtang sa giingon diri? Nag-ingon kasulatan wala pa siya kuha. Okay, sa wala pa siya kuha si Enoch nakapahimuot sa Dios. Unsa may makapahimuot sa Dios? Kita bang mga Kristohanon na sayod kung unsay makapahimuot sa Dios aron isipon tang matarong sama kang Enoch? Nasayran ba nimo? Imo bang gitipigan ang imong mga nadunggan, ang imong nasayran sa dihang dunay nagwali nimo? Unsa may makapahimuot sa Dios? Kabalo ba ka? Ang makapahimuot sa Dios, padayon pagbuhat og maayo bisan pagdili kabuhatang maayo. Ipadayon ang pagtabang bisan kun walay ning tabang nimo. Mao man ay giingon diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Ingon dinhi, ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay maukini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Naapabana nato? Malipayon ba ka sa pagbuhat og maayo? Ngadtos mga tao nga wala kabuhatig maayo? Unsa may mga buhat nga maayo kanang gipasaylo nimo sila. Kanang giampo nimo sila sa Dios. Maunay mga buhat na maayo nga dili masuklian og tao, gawas lamang sa Ginoo. Hallelujah. Inana ba ang atong pagtuo? Yes, kung inana. Congratulations. Giisip ka sa Dios nga matarong. Naakay kalinaw, naakay kalipay. Og
Kinahanglan dili nimo kalimtan ang pagtabang. Kisa maimong tabangan kanang mga taong bisyoso, kay kanang imuhang tabang ilara pang ibisyo. Malipay ba ang Ginoo? Tabangi ang mga igsuon ni Jesus. Ang mga tinun-an ni Jesus sa ilang mga buluhaton. Aron mo dako mo kaylap mo lapad ang gingharian sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa mga tao. Kinsa pagyo mga tao nga naay pagtuo dinhi. Bersikulo 8. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod busa wala siya masayod, bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama Isaak ni Jacob nga nakadawat sa mga saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy nagplano og nagtukod mao kini ang syudad nga mga patukuranan dili gayud mapukan. Wow. Bebe ato kunong susihon ang atong tagsa-tagsa ka pagtuo. Tungod ba sa pagtuo wala ta mobiya sa trabaho nga iya sa Ginoo? Or nimbiya ta sa mga trabaho nga para sa Ginoo tungod sa mga pangandoy tinguha nga walay labot ang plano sa Ginoo. Di ba daghang kaayong mga taong wala nakapangalagad kay naay gipagama nga balay, naay gipalit nga naay gihulugan nga yuta, naay gipa-eskwela nga mga anak didto sa mga private school unya dagko kay bayranan. Ang resulta, mga problema dito, mga problema diri, unya, para maligon, para makalahutay-lahutay gamay, pastor, iampo, akong anak, akong bana, akong asawa, akong ian, lula, pag-umangkon, iampo, pastor, diha ka na busy sa pag-ampo, sa pagpaampo. Inana ba klase nga pagtuon, ya isipon na itas Ginoong matarong? Dili. Asa gani ka na busy, tuwa ka na ulipon. Inig atubang nato sa Ginoo, kana mo'y iyang tanawon. Inumduman, asa gani ta na busy, tuwa ta na ulipon. Nya mo na'y kasagaran nga irason, murag yung balido kaayo nga rason. Di ka simba, di ka basag Biblia, dili ka kanta, dili ka awit, di ka pasalamat kay napunong problema. Pero naipagtuo. Naipagtuo. Ang pangutana, nakapahimuot ba ang imong pagtuo sa Ginoo? Kinsa pag yun na ay mga pagtuo dinhi. 11, tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisag tuod tigulang na. Daghan kayo diri tungod sa pagtuo. Si Abraham ang pinakadaghan diri nga mensahe. Si Jacob daghan. Si Jose tungod 22 tungod sa pagtuo si Jose hapit na mamatay naghisgot mahitungod sa pagbiya sa Israel. Tindagan na si Moses. Wow. Si Moses nga anak, giilang anak dito sa Egypto. Wala niya pilia nga magpadayon sang isipong anak sa hari sa Egypto. Importante, masunod niya ang tingog sa Ginoo. Imagine na di biya sayon, nga nibiya sa dito sa Egypto. Unya, nilakaw siya, nilaya siya. Nga wa siya kabalog asa siya. Muna mga kaigsuonan, mangumusta ta karon sa atong kagalingon. Ang imo bang pagtuo nakapahimaya sa Dios? Nakapahimuot sa Dios? Hinumduman nato perti daghana ra ba ang maangkon sa diha nga isipon na ta sa Dios nga matarong. Unya ang yawi ni ana
pagtuo. Sa dihang isipon na ta sa Dios, ang hinungdan nga nung giisip ta sa Dios nga matarong tungod na sa pagtuo. Ang problema, dunay duha ka klaseng pagtuo. Pagtuo nga dunay gahom, pagtuo nga kanunay giday ng Dios. Maubanay atong pagtuo. Kung mauna ang atong pagtuo, ang resulta ni ana mga kaigsuonan, mao ang bunga sa pagkamatarong. Unsa may mabatunan sa diha nga ang tao himuong matarong sa Dios. Una, kalinaw. Roma Kapitulo 5. Ako na ning iditso mga kaigsuonan, gani sunod nga bersikulo nga naghisgot sa pagkamatarong kining Kapitulo 5 na namatas Kapitulo 4. Kapitulo 5 na adiha ang mga mabatunan sa mga tao nga giisip sa Dios nga matarong. Bersikulo 1, kagihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios. Duna na kay pakigdait, duna na kay kalinaw. Bisan asa nga buluhaton, bisan asa nga sitwasyon, duna kay pakigdait. Kanunay nimong pasalamatan ang Dios bisan kung lisod ang buluhaton, bisan kung apiki nga buluhaton. Ibin gud sa sitwasyon namo diri. Dili sayon oy. Kung dili sayon ang among sitwasyon, do na po'y sitwasyon sa inyohang pagpangalagad nga dili sayon. Pero dapat nato nang i-enjoy. Kay nga naman, do na tay pakigdait sa Dios. Bersikulo 2, pinaagi kaniya mahimo na kitang makapahimulos sa grasya sa Dios. Mapahimuslan na nato unsa may panalangin. Dili kay ang panalangin maoy makangin. Di kasimba tungod kay gipanalanginan, di kasimba kay muna mo to. Ang tinuod nga giisip sa Dios nga matarong tungod kay iyang pagtudo nay kahong. Dili patay nga pagtuo, buhi nga pagtuo, dunay kalinaw, dunay kalipay, makapahimulos, matud pa sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon nga malipayon. Nga nagmalipayon diya sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Wow! Malipayon ba ka sa imong mga pag-antos? Ha? Kung naay mga pag-antos naguol ka, murag kana bitaw nanampiling ka. Agoy. Resulta na sa dili mao nga pagtuo. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay mahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot nagahatag kanatong paglao. Wow. Usara gyud mga kaigsuonan, mao bitan na nga ang building matugkan nimo siyang lig-on pinasikan sa pundasyon. Sa sinugdanan gyud siya nimo matugkan. Ang building lig-on siya kung lig-on ang unang pundasyon. Ang imong pagkamatarong, ang imuhang pagkaalagad, makapahimuot ka sa Dios kung ang imong pagtuo lig-on, saktong pagkapundar. Ako nagtuo nga sa atong panag-uban, doon na mo'y mga nakatunan. Doon na mo'y napamalandungan. Ug doon na mo'y nakitaan sa inyong kaugalingon. Ako mag-ampo sa Dios alang kaninyo. Nga bisan unsa may mga sitwasyon, dapat malipayon mo. Bisan kung naamos mga alantoson. Yes, na ang uban mga kaigsuon na nas kalisod, ang uban na as balatian, ang uban na as kawaladon, ang uban na as mga trahedya, uban pa. Ang ipakita din bisag unsay sitwasyon. Dapat ka malipayon. Lord, salamat nga. Imo kong ipasinati ini. Kaya nga naman, doon na lagi mga ang mga kalisdanan usap po na kaklasing panalangin, pinasahing panalangin. Kaya dunay mga panahon nga dili mabag-o ang tao
kung haruhay. Dili ka alagad og Dios kung walay mga pagsulay, kung walay mga problema, kung walay mga kasakitan, or walay mga balatian. Doon ay mga taong inana og kinaiya. Bless kayo ka nga nakasinati kas imong kahimtang karon tungod ni ana nakaila kag Dios. Mao bitaw ni ingon dinhi nga pasalamati nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayon man kita nga ang mga pag-antos maghimo ka natong malahutayon. Wow. Mao bitaw na si Pablo kapila siya mapreso. Wa gyud niya mahay ang Ginoo. Gidaig na hinuon niya bisan pa tuwa sa prisuhan. How about kung maunay nahitabo sa imuhang kahimtang? Na preso man kasbal. Yes, wa ka mapreso sa sitwasyon nga sama ni Pablo apan na preso ka kalisod, na preso ka sa balatian, na preso ka sa kawaladon, na preso ba karon sa mga utang. Unya ni anang tanan na alagaran nimo ang Dios. Wow, glory to God. Mga igsuon ko sa Ginoo, dapat kang magpasalamat. Pero sa imong kadunahan, sa imong pagkakwartahan o sa imong kanaa karon, imong mga trabaho, abilidad, talento, nalimtan na hinuon nimo ang Ginoo. Pangutana, nakapahimuot ba na niya? Dili. Maunang kulang og kalipay, kulang og kalinaw. Haw ang kanunay, murag na ay gigukod, murag gigukod kanunay, murag pug na ay gigukod. Resulta way nahitabo, gibyaan ra ang tanan. Ang advice mga kaigsuonan nga dapat atong i-prove sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Una, ang atong pagtuo nagdala ka nato sa kapaguhan. Ang atong pagtuo nagdala ka nato sa pagdaig sa Dios, sa pagpasalamat sa Dios, sa pagpasidungog sa Dios. Dapat ang atong pagtuo nay gahom nga mohatod ka nato diha sa pagka seryoso sa pag-alagad sa Dios. Isipon ka sa Dios nga matarong. Dili pinasikal sa balaod, kun dili pinasikal sa pagtuo nga sa paagi nahimuot ang Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nag-uban ka nato sa atong programa. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nagtudlo sa matag-usa nato kag kinabuhi aron dili ta malayo sa iyang panalangin. Ako nagtuo nga nagpanalangin ang Dios kanimo, gipanalanginan kaniya aron damor hinuon damor nimo siyang maalagaran. Ako nagtuo nga kanunay kaniyang giubanan, kanunay kaniyang giproteksyonan sa paagi nga ikaw gamiton samahan para sa mga bulhaton aron mas masangyaw ang iyahang gamhan ng ngalan. Amahan na mga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga amo karong nadunggan. Nagpasalamat kami sa mga mensahe nga amo karong nakatunan. Salamat o Dios sa pinasahi nga mga pulong nga diin among naangkon nga sa among pagpuyo sa kalibutan imo kaming gitagpo sa tanan nga gikinahanglan. Kay imo kaming gisugilan sa mga pulong nga nagsulti sa angay namong tipikan. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naaman sa kawaladon, naaman sa balatian, naaman o Dios sa kalisdanan o sa bisan unsa mga problema. Salamat o Dios nga kami imong gitadluan nga sa tanang sitwasyon ikaw ang among mapasidunggan, ikaw ang among mapasalamatan, ikaw ang Dios among maalagaran. Dalaygon ka nga Dios nga mo ang gialagaran, nga nagatiman ka namo sa tanang panahon
adlaw o gabi imo kaming giubanan o giproteksyonan o imo kaming giampingan. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kini inyong igsuon, Pastor Gideon, maingon na usab sa itong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ako mga pagdasi, ako mga hangyo nga inyo ning i-share ngadtos inyong mga kailag higala para sila makaamgo ug masayon sa pulong sa Ginoo. God bless and good night. Bye-bye. Kanimo Amahan Jesus, magahalay, mga pagdaing, mag-aawit. Kanimo Amahan, ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,